Thank you, Jesus. Mayong buntag sa tanang anak sa Diyos. Amen! Amen. Ay mo na katong nagapadulong pa nila makaano dyan sila masigita, makaapa sila sa mga pagdahi, pagsimba ng buntagon. Kung ato ang simbahon ng atong buhay na Diyos, sa iya pagka-maayo, naroon ang damo na ito kay sa kakaugalingon o kasing-kasing sa pagsimba para sa atong buhay na Diyos. Kaya walay langing dayon kundi ang atong buhay na Diyos lamang. Kaya noon siya ang naghatag sa puso, kinabuhi na ato ang ginagamit karon. Amen. Pusong dalisay ang aking nais, nalikhain mo Diyos para sa akin. Pusong dalisay ang aking nais, nalikhain mo Diyos para sa akin. Si pusong dalisay, pusong dalisay, ang aking nais, nalikhain mo Diyos para sa akin. Pusong dalisay, nalikhain mo Diyos para sa akin. Isang pusong tapat na sa'yo'y nagmamahal, isang pusong sa'yo'y walang alinlangan, isang pusong itinitibok na ikaw ay parang nalang, na nito'y magpuri sa'yo lamang, Jesus. Hallelujah. Si pusong dalisay, pusong dalisay, ang aking nais, nalikhain mo Diyos para sa akin. Pusong dalisay, ang aking nais, nalikhain mo Diyos para sa
Ito ko'y mapuri sa iyong lamang. Yes, Lord, this morning, Lord, wala'y laing dahigon, hindi ikaw lamang, Ginoo, na mo ang kasing-kasing ay mo ang ihatag sa matagusa, Ginoo, para kasing-kasing ang mudahay mo simba, kasing-kasing nakabalong mong pasalamat sa tanang mong nabuhat sa ang kinabuhi, Lord. We thank you, Jesus. We honor you, we exalt your name. Palakpaki sa makusog ang ating Panginoon Diyos. Hallelujah! Sinsaya ang daw ng musayaw para sa ating Panginoon Diyos. Inay ang karapan. Sinsaya ang daw ng musayaw para kaniya. Amen? Kapala mo ang tanan, ang damda para sa pagdahil sa Panginoon Diyos. Kung saan dama ang inyong mga kamot, mga tiil sa pagsayaw para sa ating Panginoon Diyos. Hallelujah! Thank you, Jesus! Thank you, Lord! Church, clap your hands to the Lord. Sing halina. Ilang purihin ng Diyos. Come on, church. Mapamahalan niya sa ating lubos-lubos. Makapangyarihan. Makapangyarihan. Siya sa akin ay nagmamahal. Halina. Sa aking masalamat. Purihin ng Diyos. Pagpapalan niya. Pagpapalan niya sa ating lubos-lubos. Makapangyarihan. Makapangyarihan. Siya sa akin ay nagmamahal. Halina. Siya ay masalamat. Church, dakilang Diyos at Panginoon. Maghalika sa lahat ng panahon. Ang ngalan mo ikaw lamang ang sasambahin. Halina, purihin ang Diyos. Halina, purihin ang Diyos. Church, hallelujah! Mapapalan ka sa amin ang lubos-lubos. Makapangyarihan, makapangyarihan. Siya sa atin ay nagmamahal. Halina, halina. Siya ay pasalamatan. Sing halina, halina, purihin ang Diyos. Mapapalan niya sa iyo ang lubos. Mapapalan niya sa atin ang lubos-lubos. Hallelujah, thank you, Jesus. Makapangyarihan, makapangyarihan. Siya sa akin ay nagmamahal. Halina, siya ay pasalamatan. Dakilang Diyos at Panginoon. Maghalika sa lahat ng panahon. Ang ngalan niya, ang ngalan mo ay luwalhati. Ikaw lamang ang sasambahin. Dakilang Diyos, dakilang Diyos at Panginoon. Maghalika sa lahat ng panahon. Hallelujah! Ang ngalan mo ay luwalhati. Ikaw lamang ang sasambahin. Ikaw lamang ang sasambahin. Ikaw lamang, hallelujah! Ikaw lamang ang sasambahin. Hallelujah! Thank you, Jesus! Ang church, kaya paguna-una na wala kay kahuman kaya matutuloy na yun ang isayaw na nato karon church. Hallelujah! Ang dami ng Diyos. Hindi ako magkakasma, hindi ako mababalisa.
Di ako magkakamba, di ako makabalisa. Kasama natin ang Diyos, kasama natin ang Diyos. Hallelujah! Di ako malulungkot, di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Dumaan man ako sa ilog, di ako malulungkot. Dumaan man ako sa apoy, di ako masusunod. Kasama natin ang Diyos. Hallelujah! Di ako magkakamba. Basta kung tumalon, kaya natin sa apoy ng Diyos, hindi maasok sa church. Kaya natin ang Diyos. Kaupan ang hallelujah, hindi ka ma. Hiya ka lang, hallelujah. Pagduya-duya ka na apoy ng Diyos. Kung ano kaupan ka sila, hallelujah. Sinumaan. Hallelujah. Dumaan man ako sa ilog, di ako malululuman. Dumaan man ako sa ulo, di ako masusunod. Kasama natin ang Diyos. Kasama, di ako magkakamba, di ako makabalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Hallelujah. Di ako malulungkot, di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Hallelujah! Thank you, Jesus. Grabe kayo si Jesus. Isa ng kalayo. Ang tubig, hindi nakahunta kalimo, nakahuman, anong umuwi ng Diyos. Hallelujah! Sa church, halina sama-sama. Halina sama-sama, pagin natin siya. Halina sama-sama, pagin natin siya. Ipalakpak iyong kitaan, itaas at itawan. Lahat ay magsabing Diyos ay buwan. Hallelujah! Halina sama-sama. Halina sama-sama, pagin natin siya. Pagkain Diyos ang nananganak sa ilong, managayang sa ilang. Hallelujah! In the church! Itaas at itawan. Lahat ay magsabing Diyos ay buwan. Now, church, sumigaw sa gala. Sumigaw sa gala. Yes! Ang lahat ng nilala. Purihin ang Diyos. Purihin ang Diyos. May kagalakan. Sumigaw sa gala. Yes! Ang lahat ng nilala. Purihin ang Diyos na may kagalakan. Puri sa Kanya. Ibigay. Purihin siya. Awitan siya. Luwalhatin siya. Halina sama-sama. Halina sama-sama. Purihan natin siya. Halina. Halina sama-sama. Purihin natin siya. Ipalakpak ang iyong katawan. Itaas at itawan. Lahat ay magsabing Diyos ay buwan. Sumigaw sa gala. Hallelujah! Sumigaw sa gala. Yes! Ang lahat ng nilala. Purihin ang Diyos na may kagalakan. Sumigaw! Sumigaw! Ang lahat ng nilala. Purihin ang Diyos na may kagalakan. Si wakas! Wakas na papuri sa Kanyang ibigay. Purihin siya, awitan siya, luwalhatin. Si wakas na papuri. Wakas na papuri sa Kanyang ibigay.
natin siya. Halina, sama-sama. Sama-sama. Purihin natin siya. Halina. Sama-sama. Yes, Lord. Purihin natin siya. Ipalakpak ang iyong kamay. Itaas natin gaway. Lahat ay magsabi, Diyos ay buhay. Ipalakpak ang iyong kamay. Ipalakpak ang iyong kamay. Itaas natin gaway. Lahat ay magsabi, Diyos ay buhay. Ipalakpak ang iyong kamay. Ipalakpak ang iyong kamay. Itaas natin gaway. Lahat ay magsabi, Diyos ay buhay. Diyos ay buhay in the church. Sa ating mga pagbabalaka, mahalong, kailangan ito muli. Ang ating ilasing pangaroon. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Salamat, Ginoo, sa mong pagkamaayo na Diyos sa mong kinabuhi, Lord. Kini mga pagdaying kini panagsayaw, Lord. Tungod ni sa kalipay sa pagpasalamat kana mo biyakan ni mo, Lord God. Ito mo, Lord God, walang iyo sa lapig o bisang usang butang, Ginoo, nga makabalos niya kanimo. Kung dili kini ang among pagpasalamat, paghimaya sa imong buhing ngalan, Ginoo. Salamat sa tanan, Lord. Di man ako, Lord God, masulti isa-isa, Ginoo. At Lord, dako kayo ang among pagpasalamat kay imong mahal, Ginoo. Sa unang pa, Lord God, bisa sa among mga generation ng pagpunta, Ginoo, ang imong gugmaw ay paglubad, Lord. Sa mundo,
kailangan ihahon. Pag-ibig mo'y alay sa'kin noon hanggang ngayon. Dakila ka, O Diyos. Si dakila ka, O Diyos. Dakila ka, O Diyos. Magmula pa sa ugat ng aming langit. Si mundo'y umulaman, ibahan siya langit. Hallelujah! Maging hanggang wakas itong buhay. Nagilang ka, O Diyos, sa habang panahon. Katapatan ko'y matibay na sandigan. Sa bawat hinahin, tagumpay man ay daroon. Daluyan ang pag-asa mong kailangan ihahon. Pag-ibig mo'y alay sa'kin noon hanggang ngayon. Church, lift up your hands to the Lord. Dakila ka, O Diyos, kapag ang tunay magmula sa ugat ng aming langit. Pagkamahin mo'y magulaw at maasahan ang lahat. Yes, Jesus. Maging hanggang wakas itong buhay. Dakila ka, O Diyos, sa habang panahon. Kakapatan mo'y matibay na sandigan. Hallelujah. Sa bawat binhati, tagumpay man ay naroon. Daluyan ang pag-asa kung kailangan hinahon. Pag-ibig mo'y alay sa'kin noon hanggang ngayon. Dakila ka, dakila, dakila ka, si dakila ka, dakila ka, O dakila sa ating buhay ng Diyos. Yes, Jesus. Lord, naniyak kami. Kamu kasing-kasing mo mula sa kalipay. Suko'y tumutulog sa'yo. Nagpapakumbaba, nagsusumango. Maging dapat mo, ikaw ay mamasdan, makaikat, sa'yo ay umisan. Ang puso mo'y dumudulog sa'yo. Nagpapakumbaba,
iyong si wagas na pagsimbahan. Kaluyan ng walang hanggang mga Yes, Lord. papurit pagsamba, mahal ikaw, Diyos, ngayon at kailanman. Yes, ngayon at kailanman. Hallelujah. Ang puso ko'y lumulog. Ang puso ko'y tumutulog sa'yo. Nagpapakumbaba, nagsusumaho. Pag-ibig mo, ikaw ay mamasdan, pag-aligaan, sa'yo ay banal mong tahanan, luklukan ng iyong wagas na pagsimbahan. Kaluyan ang walang hanggang wakas, papuring pagsamba, mahal ikaw, Diyos, ngayon at kailanman. Buhay ko'y maging banal mong tahanan, luklukan ng iyong wagas na pagsimbahan. Kaluyan ang walang hanggang mga papuring pasamba, mahal ikaw, Diyos, ngayon at kailanman. Mahal ikaw, Diyos, ngayon at kailanman. Mahal ikaw, Diyos, ngayon at kailanman. Yes, church. Kung sabay hindi ka panghampo sa buhay na Diyos ka rin kami tayo. Sa akong kaamaligon, sa talagadaing ta, ang pagkamaayos sa tubuhin ng Diyos, may pagkalubad. Sa wala tayong angay, ngay kapahambog sa tubuhin ng Diyos, na atong ikapasigarbo, nga naatay buhi ng Diyos, nga atong ginaday karon, na atay buhi ng Diyos, nga atong ginasimba, nga Diyos ka handa mo panalangin, handa mo tupag sa atong mga pag-ampo. Kung walay sama nga tubuhin ng Diyos, walay makalabaw ang iya. Sa iyang pagkamaayo, sa iyang pagkabuhutan ng Diyos sa atong kinabuhi. Bisan sa mga kanta, kadagan kayo ay makalabaw sa atong buhi ng Diyos. Bisan man ang kalimutan, daghan ang nangausap, ang Ginoo ay pagkausap sa atong kinabuhi. Kaya ang Diyos andam mutuman sa iyang mga saat. Kung unsa man ang imong gigunitan, diya sa imong kinabuhi, tuuhi. Kaya ang Diyos dili mo sipyan sa iyang mga promises. Oh Jesus, itin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ang halakilaan mo. Kulang ang lahat ng kulang, kulang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan
kapangyarihan mo. The church, sing awitin ko ba? Awitin ko man lahat ng awit sa mundo. Di kaya ilarawan ang kadakilaan mo. Unang lahat ng tula, unang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad, Wala nang papantay. papatay sa'yo. Ikaw ang Diyos. Ikaw ang Diyos, noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Yes, Jesus. Wala kang katulad. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo. Inarawan ang kadakilaan mo. Ulang ang lahat ng tula, ulang aking mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo. Wala kang papatay sa'yo. Ikaw ang Diyos, noon pa man, bakit ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad, wala nang
We honor you, God. We exalt your name. We glorify your name, Lord Jesus. Amen. Oh, amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Amen. I believe na blessed ang so, palangdaan kabalo ko nga ang Diyos ang balang Espiritu nagapamuhat na sa atong kinabuhi, nagapamuhat na sa atong mga kinasuluran. Amen? Praise the Lord. Hallelujah. Okay, welcome. Ingna imong katapad, welcome to New Covenant in Christ. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you, God. Okay. Ato ta sa atong church declaration. Amen? Praise God. Ato ta sa atong church declaration. Sabay ta. Today, I receive all that Christ died to give me. His abundant life, limitless grace, boundless mercies, divine restorations of youth, and overflowing provisions. Today, I take hold of all God's blessings, healings and miracles. I shall be transformed from glory to ever-increasing glory, and victory to overwhelming victory. And I will enter the promised land of the believer's rest, seeing His mighty restoration in each and every area of my life. I proclaim that I am God's beloved, His highly favored child, His powerful servant, and His overcoming champion. And because I am blessed overflowing, I will be a blessing to all. In Jesus' name, amen. O amen. Hallelujah. Ginatuhan ba ninyo mga igsoon? Ayaw yun mo pag-undang, pagtuog, pagsalig kung unsa inyong gideklara karon. Kana siya mo na ginadeklara sa mong pamilya ang Psalms 23:1 to 6, Psalms 91 verse 1 to 16. Ako ang mga anak memorize na kay na nila. Nga naman, ako silang ginaanad tungod kay sa diha nga imuhang ginadeklar ang pulong sa Ginoo. Ang imuhang kasing-kasing ba? Mo ni ang kalainan dayeg soon. Pag ginasanay nimo ang imuhang kasing-kasing sa pulong sa Ginoo, dili ka dali maapektuhan sa kalibutan. Dili ka dali maapektuhan kung unsa ang mga panghitabo sa kalibutan. Kaya naman, ang pulong sa Ginoo is gamhanan kay na siya sa tuwa. Ayan siya, sama siya sa espada nga duhay suwab, nga hait bisan asa nga dapit. Pag muigo sa kinabuhi sa tao, mubunga, mudulot, ang imong kahadlok mawala tungod sa pulong sa Ginoo. Amen? Praise God. Ug dili na mo atong topic karon. Nakuan lang ba? Okay. Okay, ato ta sa atong foundation text. Atong basahon ang Romans chapter 5 verse 1 to 5. Ang pulong sa Dios ginauluhan kini og ang pagbalik sa atong maayong nga relasyon ngadto sa Dios. Ang imong basahan ang Romans chapter 5 verse 1 to 5. Verse 1, busa tungod kay gipakamatarong naman kita pinaagi sa atong pagtuo kang Hesukristo, maayo na ang atong relasyon sa Dios. Nahitabo kini tungod sa gibuhat sa atong Ginoong Hesukristo. Verse 2, pinaagi kaniya og tungod sa atong pagtuo nakadawat kita ni ini nga grasya ug malipayon kita diha sa paglaom nga makaambit kita sa iyang pagkahalangdon. Og dili kay kana lang, nagakalipay usab kita taliwala sa atong mga pag-antos. Kay nasayod kita nga pinaagi sa mga kalisod, mahimo kitang mainantuson. O kung mainantuson kita, malipay ang Dios kanato. Amen? Praise the Lord. O kung ang Dios malipay kanato, may paglaom kita nga maayo ang atong kaugmaon. In verse 5, o dili mahitabo nga dili nato madawat ang atong gilauman. Tungod kay pinaagi sa Espiritu Santo nga gipadala kanato, nasayran nato nga gihigugma kita sa Dios. Ang Dios magapanalangin sa iyang pulong. Amen? Praise the Lord. Hallelujah. Ug kang buntaga igsoon, atong tun-an kining tema nga gipadayag sa Ginoo sa ako. Ako Lord, nangutan ako sa akong asawa, Lord. Ebi, unsa may nindot nga topic para sa church? Siya ambot nimo mo ba? O sige Lord. Kabalo mo mga igsoon, pagbuhat gini gwali, ang pinakalisod lang is unsa ang topiko
nga imong sundan. Imong kanang itong mahimong tema sa mao nga adlaw, mura lang pinakalisod. Sa tinuod lang. Kaysa dihang nga makakuha na ka og tema, manggawas na natanan. Mga supporting verse niya, manggawas na natanan igsoon. Muna sa imong utana ko sa kong asawa. Kaya sa mo na siya, pagampugo diha. Bitaw no? Ingko. Karon, ang pulong sa Ginoo atong tun-an, ang tema nato igsoon is mo ni siya. Ang paglaom nga nakaangkla diha sa gugma sa Dios, dili gayud mapakyas. Amen? Dili gayud mapakyas. Kung unsa, ingon siya ganina, kung unsa imong gilauman, dili gayud na siya mapakyas. Praise God. Hallelujah. Pangutanong tamo karon igsoon, unsa ba ang inyong gilauman sa kinabuhi? Nga dugay na ninyong giampo kaniadto pa ug hangtod karon nga wala pa ninyo nakapot, wala pa ninyo na enjoy. Unsa inyong gilauman nga maabot sa inyong kinabuhi nga gikan sa Dios, nga gusto ninyo maabot sa inyong kinabuhi igsoon. Praise God. Atong tan-awon ang istorya bahin ni Rahab nga nahimong kaliwat ni Jesus. Kabalo naman ta sa istorya ni Rahab, no? Katong sa 12 spies nga sa Israelites. Unsa din nahitabo sa kinabuhi ni Rahab? Si Rahab isa na siya kabayaran. And then, kung imong tan-awon si Rahab, nakasinati siya sa tibuok lugar. Nga naman, bayaran man siya, bisag asa rin siya dadon. Kung imong tan-awon ba, ibutang nimo sa natural na panghuna-huna. Kabalo siya sa among lugar. Nakasinati siya. Ug nakaila siya sa Dios sa Israelites. Nakaila siya nga ang Dios sa mga Israelita gamhanan kaya nga muluwas sa iya mga katawhan. Okay, atong basahan na pulong sa Dios in Joshua chapter 2 verse 9 to 19. Ingan siya? In verse 9, mingon kanila, nasayod ako nga gihatag sa Ginoo kaninyo kining yutaa ug labihan gayud ang kahadlok sa mga tao dinhi kaninyo. Mo ni ang panahon nga niabot na ang 12 spies o katong nga espiya dito sa balay ni Rahab. Mo ni ang panahon nga gigukod na sila, dakpuno na sila sa mga gwardiya sa mong lugar. Okay? Ningon din siya, verse 10, nakadungog kami kung giunsa pagpamalas sa Ginoo ang pulang dagat sa paggawas ninyo gikan sa Ehipto. Kung imong tanawon igsoon, ang mga panghitabo kaniadto sa mga Israelita, ang mga milagro nga gibuhat sa Dios sa mga Israelita sa iya mga katawhan, wala nahimong tinago sa tibuok kalibutan, kundi nahibalan sa tibuok kalibutan. Even kini si Rahab nga bayaran, nakadungog siya ug nagtuo siya sa Dios sa mga Israelita nga kaya muluwas, kaya mo hatag sa maong lugar ngadto sa mga Israelita noon. Praise God. Nakadungog usab kami kung giunsa ninyo paglaglag sa hingpit ang duha ka hari sa mga Amorinahanon dito sa sidlakang bahin sa Jordan nga si Sihon og Sikog. Nahadlok kami sa dihang nadungog namo kini ug nawad-an og kaisog ang matagusa kanamo tungod kaninyo. Kung imong tan-awon, ang mga tao dito nga lugar nagkurog na sa diha nga makadungog sila og pangalan nga Israelita, pangalan sa Dios sa mga Israelita nga naman. Grabe kagamahanan ang Dios sa Israelita. Praise God. Kaya ang Ginoo nga inyong Dios mao ang Dios sa langit ug sa yuta. Mo ni ang gingon ni Rahab. Busa karon isaad sa ngalan sa Ginoo nga balusan ninyo kaayo ang akong panimalay. Maingon nga nagpakita man ako kaayo kaninyo. Hatagi ninyo ako og garantiya nga dili ninyo patyon ang akong amahan, inahan, mga igsoon ug tanan nilang panimalay. In verse 14, niingon ang duha ka espiya kang Rahab, igarantiyan namo ang among kinabuhi alang kaninyo. Basta dili lang nimo itug-an ang among pagpangispiya dinhi. Ipakita gayud namo kanimo ang among kaayo kung ihatag na sa Ginoo kining yutaa kanamo. Ang balay ni Rahab nakatapot sa paril sa lungsod. Gitabangan niya ang duha ka espiya nga makakanaog sa bintana ginamit ang pisi. Verse 16, miingon si Rahab kanila, adto kamo sa kabukiran aron dili kamo makita sa mga migukod kaninyo. Tago kamo dito sulod sa tulo ka adlaw hangtod nga makabalik sila dinhi. Pagkahuman makapadayon na kamo sa inyong pagpauli. Miingon ang duha ka espiya kang Rahab,
tumanon namo ang among gisaad kanimo apan kinahanglan nga himuon mo usab kini. Kung sulungon na namo ang inyong yuta, ihigot kining pula nga pisik sa bintana nga inyong gipakanaugan kanamo. Tiguma dinhi sa imong balay ang imong amahan, inahan, mga igsoon ug ang tanan nilang pamilya. Kung anay usa kaninyo nga mugawas ug muadto sa dalan, wala na kami tulubagon kung mapatay sila. Apan may tulubagon kami kung may mamatay sulod sa imong balay. Praise God. Kung imong tan-awon ang kinabuhi ni Rahab, niagi siya sa panahon nga naa siya gilauman. Diba? Nga naman, si Rahab nakabalo siya nga katong lugar nga ilang gipuy-an ihatag sa Ginoo sa mga Israelita. Nagatuo siya. Kung mong tanawon si Rahab, dili siya Israelita. Bayaran siya. Dili siya Hudiyo. Pero dako siya pagtuo sa Ginoo sa mga Israel. Kung si Rahab dako pagtuo sa Ginoo sa Israel, unsa ka mo karon? Nagtuo ba mo sa Dios nga atong gialagaran? Amen. Si Rahab, kung imong tan-awon ang iyang kinabuhi, kung imong tan-awon ang tibuok nga storya, di ba? Nahimo siyang kalinya sa kaliwat ni Jesus. Isa siya nga nahimong linya sa kaliwat ni Jesus. Kung imong tan-awon ang Mateo, makita niyo mo diha nga si Rahab, ang babae nga bayaran, nahimo nga lula sa kalulahan ni Jesus sa pisikal. Kung imong tan-awon ni Ikson. Liman ka, no? Ang tao nga giitsapuera sa mong lugar tungod kay sa iyang trabaho nga dili maayo, pero nahimong kaliwat, nahimong kaliwat si Jesus. Ang tao nga dili bililhon sa mata sa tao, nahimong bililhon sa mata sa Dios. Amen? Praise God. Kung imong tan-awon ang kinabuhi ni Rahab Ikson, grabe siya ka-bless. Sa diha nga naluwas na siya, sa diha nga gikuha na siya, sa diha nga gihatag na sa Dios katong nga lugar sa mga Israelita. Praise God. Unsang klase o asagikan ang paglaom nga imong gilauman karon? Kagina, unsa yung gilauman? Okay, katong pamutana ha, andama inyong tubag. Andama inyong tubag kay para ato nang kuno niya. Okay. Unsang klase o asagikan ang paglaom nga imong gilauman? Praise God. Ang kalibutan karon igsoon, kung imong tan-awon ang kalibutan, ang ilang paglaom o ilang pagsalig is naas sa mga butang. Nakakita po mo sa Facebook nga nagpanic buying ang mga tao para mo atog simbahan? Nagpanic ang mga tao para mo atog simbahan? Wala, no? Pero makita nimo ang mga tao karon nagpanic buying para palit og face mask, nagpanic buying para palit og face shield, nagpanic buying para palit og PPE, unsa pa diha ang mga precautions para sa protection sa tao. Nagpanic ba ang tao sa pagbasa sa Biblia? Wala, no? Giuna pa sa kalibutan nga mo-open ang mga malls, ang mga uban diha nga mga open, giulahi ang simbahan. Tinuod ba? Tinuod, no? Kay nagtuo sila nga ang kining mga butanga maoy mutabang sa ila, muprotekta sa ila. Igsoon, ang paglaom nga gikan sa tao mapakyas. Amen? Ang paglaom o imong gisaligan nga naalang niining kalibutan na mapakyas. Praise God. Kung imong tan-awon ang Proverbs chapter 3 verse 5, ingan siya, salig sa Dios sa bug-os mong kasing-kasing, ug ayaw gayon pagsalig sa imong kaalam. Kung imong tan-awon ang Biblia, kinsa may tinuod natong saligan, kinsa may tinuod ug kinsa ba gyud ang atong lauman nga motabang sa to karon nga panahon. Kana bang mga butang ha? Sa tinuod ng mga igsoon, kining facial, face mask, kung dili lang ko kung dili ko musuot ana. Sa tinuod lang, di ko musuot ana. Pero kung tungod kay dakpon man ta, di man ta kagawas. Di ba? Nga naman, sa karon mga panahon igsoon, mauni ang panahon nga ipakita nato sa kalibutan nga bisan unsay mahitabo sa kalibutan, ikaw protektado.
Ikaw giubanan og Dios. Ikaw proteksyonan sa Dios. Ikaw panalanginan sa Dios. Amen? Mao ni ang panahon nga dili ta angay mahadlok. Mo na kamusab nga naminaw karon nga nasa balay kung matud pa ni pastor ni, kung kaya ka, kaya sa imong lawas, dili pa ka 20 below, dili ka 60 above, gi-encourage ko ikaw sa pag-ani dire. Kay mao na ni ang panahon nga ipakita nato sa kalibutan. Nana po ipakita ka, nakita na ko sa Facebook ba? Nga, basig mo ano po ito yung post ron sa balaod, nga magpipiin na po tatanan. Diba? Ganahan mo, anak? Init kayo. Ingan to akong kauban ba, Wilder? Unsa man ilang buhaton sa tuwa. Kasi gusto nila, dauban ta nila. Magsuot tag PPE, niya mag-wielding ta. Sunugon ta sa itong sarili, ani? Ingan po to akong porman. Kanang baksin pag maabot na, akong pamilya, kani mga Katolik din niya. Dili ni mga born again. Dili jud ko magpa-bakuna ani. Kung sila na ipagtuo, unsa ba kita karon? Amen? Ang Dios dili mo biya sa tuwa igsoon. Kung tanawon nimo ang kinabuhi sa Old Testament, ang mga tao, kung tanawon nimo si Haman ba? Kadungog naman ni Haman, di ba? Ang iyang kinabuhi, tungod kay right hand siya sa hari, kung sa iyang ginabuhat. Nagbuhat siya balaod, nga iyang gipaaprubahan sa hari, aron sa pagbiktima sa isa ka tao. Tungod kay nagsalig siya sa iyang kaugalingon, nga, right hand ko sa hari, kuyaw kay ko, gahi kay ko. Nagtungo siya nga, bisa kung sa iyang buhaton, makaya niya. Pero kung imong tanang kinabuhi ni Haman, sa man siya? Siya ug ang iyang tibok pamilya ang gibitay sa bitayanan nga gibuhat alang sa mga tao nga masinubakon sa hari. Diba? Kung imong tanawon igsoon, asa man ang imong paglaom karon nakabutang? Asa man ang imong paglaom karon nakaangkla? Diha ba sa gugma sa Dios o diha ba sa mga istorya sa mga tao? O diha ba sa mga binuhatan sa tao? Nako'y nabasa po sa Facebook. Ayan siya. Makalingaw ni Facebook, no? Ayan siya dito. Ang China daw, nagbuhat og sakit. Apektado tibuok kalibutan. Tungod kay apektado naman tibuok kalibutan, nangahadlok ang tao. Karon gibuhat sa China, nagbuhat og face mask. Tungod sa kahadlok sa tao nga di maapektuhan, ning palit og face mask. Sunod, face shield. Nagkagubot ang mga tao kay gihimong mandatory sa tibok Pilipinas. Nagpanikbayig ang mga tao. Di ba? Ingan sila, nahimo ang tibok kalibutan nga uto-uto sa China. Amen? Kamu nang maghuna-huna. Manahuna niyo pag-ayo. Nga ang Dios nga atong gialagaran, may gugmaon kay sa tuwa. Nya, inyo ipakita sa inyo kaugalingon ba nga? Uy, kung mahadlok mo kay igsoon, mo gani ang problema sa kahadlok. Buhaton nimo ang tanan. Diba? Buhaton nimo ang tanan. Mato akong ganina, ayun siya. Pag imong ginaanad, imong ginatun-an ang imong kinabuhi sa pagtuon sa pulong sa Dios, dili ka mahimong apektado kung unsay mahitabo sa kalibutan. Kato gani pag-ingon nga sa akong itrabahoan ba yan sila nga magtanggal daw og tao. Ayun ko, kung ako'y tanggalon, thank you Lord. Wala ko nahadlok. Nga naman, kabalo ko nga ang Diyos di pasagad sa ko. Sa pila ka bulan akong walay trabaho, na-feel pa noon akong nga, mas abundansya me. Gihinay o fulfill sa Ginoo ang iyang mga promises. Di ba? Mga ginatong tema karong tuig ka. Kabalo mo, Ikson, ang sekreto lang di ay is, kanang Matthew 6:33 ba? Seek ye first the kingdom of God and His righteousness. Muna akong ginatudlo sa akong mga bata. Kay everyday, except Saturday, Sunday, o Tuesday, everyday anak, ang akong mga anak, ginatudloan ako na sila. Pulihanay mi, mag-communion,
na may word of God, si Angel o si Harold dyan, gina-assign na ako na sila, o kani ikaw sunod ha, mag-study na sila, mag-ihay na sila study, magkuha na sila isa ka versikulo niya, i-explain na nila. Then ako nang ipalalong pagpasabot sa ilaha. Sa diha day igsoon nga ang imong kinabuhi nakapokus sa pulong sa Ginoo. Dili ka mahadlok bisag unsay mahitabo. Muna akong ika-challenge usab sa inyo ha. Sanaya tun-i kung unsa inyong natun-an sa pulong sa Dios. I-exercise sa inyong kinabuhi. Kaya nga naman, dako kay nagkahimuan. Dili na para sa uban, kung dili para sa imuha na. Para sa imuhang kaihan. So, amen? Praise God. Hallelujah. Ikaduha, atong paglaom ba sa tao o sa Dios? Kung ang imong paglaom nakaangkla diha sa Dios igsoon, dili o dili gid ka mapakyas. Kaya kung imong tanawon sila Abraham, si King David, si Saul, si Solomon, ay si Saul, si Apostol Pablo ha. Kung imong tanawon si Esther, dili gani siya, ay si Rahab, dili gani siya Israelites. Pero ang iyang gilauman, ayun siya, kung kuhaon, kung ihatag na gani sa Ginoo ayaw may kalimti ha. Kasi buhat sa mga, kuhan, ispeya, kanang among giagian nga pisi nga pula, mo po na ibitay dili. Scarlet robe is nagasimbolo na sa dugo ni Kristo. Amen? Tungod sa pagtuo ni Rahab, nakaangkon siya sa iyang gilauman nga maluwas siya sa diha nga ihatag sa Dios ang maong lugar sa mga Israelita. Praise God. Sa Dios lang ta makaangkon og kapahulayan. Amen? Kaya ang pulong sa Dios nagaingon in Psalms chapter 62 verse 5 ingon siya ang pulong sa Dios, ang Dios lang ako. Sa Dios lang ako makaangkon og kapahulayan kay gihatagan niya ako paglaom. Kanang paglaom dahil igsoon nga nasin kasing-kasing karon is hinatag sa Ginoo. Kung mayroon ka nga unsa man akong gilauman kini mga butang nga nasa kalibutan, dili na sa Ginoo nga paglaom igsoon. Imuha ng sarili. Imuha ng kaugalingon. Kaya ang paglaom nga biblical gikan sa Ginoo. Ihatag sa tuwa ug ang atong paglaom igsoon mahimong maangkla diha sa Dios, sa gugma sa Dios tungod sa tabang sa Dios. Amen? Praise God. Ingon siya, kung ang Dios ang atong gilauman ug gisalikan sa atong kinabuhi, dili ta maulawan. Ang pulong sa Dios sa ingon sa Jeremiah chapter 17 verse 13. Ikaw Ginoo ang paglaom sa Israel. Maulawan gayud ang tanang mibiya kanimo. Ilubong gayud sila sa yuta kay gisalikway kanila ang tuburan nga nagahatag og kinabuhi. Ang Dios mo yatong paglaom. Kita ang espiritual nga Israel. Amen? Ang Dios ang nagahatag niini kanato ug siya ang tuburan sa kinabuhi. Muna igsoon, karong buntaga ang pulong sa Ginoo. Iangkla nato ang atong paglaom ngadto kaniya. Unsa man nato pag-angkla sa atong paglaom ngadto sa Dios? Isalig nato ang tanan sa Ginoo. Unsa man din ang angkla di ay? Kung imong tan-aw na angkla, unsa lang kadako ng angkla sa barko? Pero perting kakuha sa barko. Pero nganong muhunong man sila. Diba? Kaya ang angkla, grabe kay na siya makahawid sa bato, ikaras na yatanan para lang muhunong ang sa kabutang nga iyang ipugnan. Kung imo sang kinabuhi, so imo sang paglaom, nakaangkla diha sa gugma sa Dios. Bisan unsay mahitabo, dili ka apektado, dili ka mahadlok. Natural man ang mahadlok, di ba? Pero dili gyud ingon nga magkurog ka sa kahadlok tungod sa mga panghitabo sa kalibutan. Apan aduna kay kaisog, aduna kay pagsalig tungod sa pulong sa Dios. Hallelujah. Praise God. Pangutana ta mo igsoon. Katong unsa kita kong pangutana gay na? Unsa ang inyong gilauman? Unsa pwede ba mo mutuwag? Unsa ba inyong gilauman? Sa inyong kinabuhi nga gikan sa Dios? Ha? Naglaom ba mo nga ang inyohang mga loved ones malawas? Amen?
Naglaom ba mo nga magkaroon mo sariling balay? Naglaom ba mo nga ang inyong kinabuhi musubay kung unsa ang pulong sa Dios nga ginaistorya para sa tuwa? Ikson, ang pulong sa Dios, ingan siya, ayaw biya sa Ginoo. Nadawat na ba ninyo ng apaglaom? Nadawat na ba ninyo kanang inyong gilauman? Kung wala pa ninyo nadawat, ikson, ingan ang pulong sa Ginoo, ayaw mo kabalaka. Kaya nagayon siya in Romans chapter 8 verse 25, apan kung nagalaom kita sa mga butang nga wala pa kanato, nagahulat kita nga mapailobon. Ingan ang pulong sa Dios, pailob lang. Kaya mabot ang panahon nga inyong gilauman o atong gilauman is atong madawat, atong maangkon sa kinabuhi. Amen? Praise God. Nakahinumduman ba? Ako natay balik ko niya. Okay. Praise the Lord. Iyon siya, ang tanang mga butang sa itong kinabuhi, muabot man na, hulata lang. Pag mapailubon lang kay, ang Ecclesiastes 3, kung yung tanaan dito, tanang butang, na ay panahon nga kitagal ang Diyos. Ang imong ipangayo sa Diyos, ang imong gilauman, para sa imong pamilya, para sa imong kinabuhi nga gikan sa Dios, imo nang madawat sa insakto nga panahon. Amen? Makuha na nimo igsoon sa insakto nga panahon, madawat na nimo. Praise God. Unsa ba ang ginadasig sa Ginoo sa to? Sa diha nga mulaong ta sa iya, magmapailobon ta, ug salig sa iya igsoon, kaya ang pulong sa Ginoo in Romans chapter 15 verse 13 ingon siya, hinaot nga ang Dios nga tinubdan sa paglaom, maghatag usab kaninyong kalipay o kalinaw tungod sa inyong pagtuo kaniya. Aron pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, musamot kadako ang inyong paglaom. Dili ta angay mahadlok, dili ta angay mabalaka kay naman. Nay balang Espiritu nga mo'y motabang sa tuwa nga ang atong gilauman atong maangkon. Mudako ang atong paglaom tungod sa balang Espiritu Santo nga naa sa atong kinabuhi. Nga naa kanunay magatudlo kanato. Ingon pagod siya, ang Dios may atong kauban in Isaiah 41 verse 10. Ayaw kahadlok kay ako imong kauban. Ayaw kabalaka kay ako ang imong Dios. Ligunon ug tabangan ko ikaw, panalipdan ko ikaw, pinaagi sa akong gahom nga mao ang makaluwas kanimo. Ang Dios ang atong kauban, ang Dios ang atong magbalantay, siya ang magatudlo kanato, siya ang maglig-on kanato, siya ang magtabang kanato. Ang atong nagson is isalig nato sa Ginoo. Praise God. Mga igsoon, ang biblical nga paglaom is ano na kay pagsalig sa mga butang nga wala nimo nakita. Gisaligan nimo ang pulong sa Ginoo. Gusto sa Ginoo nga ato ning maangkon karon, makapot nato ni. Ang paglaom nga naa diha sa Biblia, lig-on, makalipay, o kasaligan nga atong damhon ang mga maayong mga hitabo alang kanato nga nagabase sa pulong sa Dios o sa dili mo sa usab nga mga pulong sa tao. Praise God. Mao ning giingon niya sa Roma chapter 5 verse 5. Karon ang paglaom dili mo pakyas. Mo to atong gibasa kaganina, dili siya mo pakyas. Tungod sa gugma sa Ginoo nga iyang gibukbo sa atong kasing-kasing, pinaagi sa balang Espiritu nga iyang gihatag kanato. Dili mo pakyas ang paglaom nga naa sa Biblia igsoon, gina istorya sa pulong sa Dios sa atong mga kinabuhi. Praise God. Hallelujah. Ang rason aron ikaw ug ako mahibalo makalaom nga mamayong butang moabot kanato tungod kay gimahal ta sa Dios. Gipangga ka sa Dios igsoon. Mo ni usa ka rason nga magdawat nimo ang imong gilauman kay nga naman gimahal ka sa Dios. Ingon ang Romans chapter 8 verse 22, kung wala niya gihikaw ang iyang bugtong nga anak para sa tuwa, unsa pa nang imong gilauman karon? Dili niya ihikaw sa imong kinabuhi igsoon. Praise God. Dili siya gusto nga ikaw mabalaka, dili siya gusto nga ikaw mag-uol. Tungod kay ang gusto sa Ginoo igsoon, magpabilin ka sa paglaom sa mga butang nga kilauman nimo diha sa Ginoo.
Igsoon makapuyo ta sa matag adlaw sa atong kinabuhi uban sa pagsalig. Nga malaumon sa mga butang nga gibuhat sa Dios sa atong mga kinabuhi. Praise God. Kaya ang Dios dili mo pasagad, dili mo biya sa matag adlaw sa imong kinabuhi. Karon nga panahon igsoon ba sa pandemic, unsa bay nasinati ninyo sa kinabuhi? Nakasinati ba mo kagutom? Wala no. Nakasinati ba mo dagko kayong problema? Wala. Napaigso na to diri nga na-promote. Daghan diri ang nag-experience sa mga panalangin sa Ginoo. Ang kalibutan nagpait, nagutom, pero ang mga anak sa Dios dili magutman. Kung imong tanaw ng pulong sa Ginoo in John chapter 1 verse 16. Mo ni ang walis akong anak atong Friday. Anak si Harold, basa din siya. English pa una, English. Pagkahuman niya Bisaya. Ingon din ko sa iya, Lord, Rod, hindot lagi kayo ng versikulo, Rod. Apilo na ko na sa akong wali. Ingan siya dito. In verse 16, ingan siya, gikan sa naghingapin niyang grasya, kitang tanan gihatagan niya sa walay puas nga panalangin. Naghingapin, nagsobra-sobra nga grasya sa Dios. Kitang tanan gihatagan sa walay puas nga panalangin. Kung walay puas, so pasabot ang walay puas. Walay hunong, walay undang nga magadagay day sa imong kinabuhi ang panalangin sa Ginoo. Dili lang kay financial, kundi physical, protection, wisdom, unsa pa? Unsay gikinahanglan sa tao? Mao na ang ginabubo niya sa tuwa, mao na iyang ginahatag sa tuwa. Walay puas nga panalangin nga gikan sa atong buhi nga Dios. Mao na ang atong Dios. Amen. Kayo kung Harold, ninduta sa imong gi-share today. Kay pulihanay man miya na ang niyo na ako, kauman si Angel, si Harold, din ihang mama. Puli-puli miya na Monday, Tuesday, Thursday, Friday mo na mo schedule. Ko grabe, kanindot ba ni nga word? Muna kong i-share po sa inyo ang pagkamaayo sa Ginoo. Kaya grabe siya nga Dios, mahigugmaon siya nga Dios. Kung atong balikon pagbasa atong foundation text kay ganyan siya, busa tungod kay gipakamatarong naman kita pinaagi sa pagtuo kang Kristo. Maayo ang atong relasyon sa Dios. Kitang tanan gimatarong na dili tungod sa atong mga binuhatan ug matud pa ni pastor ni ang Israelites wala gipili sa Dios tungod kay sila maayo. Una ang wali gipili, di ba? Kinsa na kay namdom na. Ikaw ug ako wala pud gipili sa Ginoo tungod kay buutan ka, bright ka, ambungan ka. Gipili ta sa Ginoo tungod sa iyang grasya. Karon kay gipakamatarong naman ta sa Ginoo. Maayo naman atong relasyon sa Ginoo. Nahitabo kini tungod sa gibuhat sa atong Ginoong Hesukristo. Pinaagi kaniya og tungod sa atong pagtuo nakadawat kita ni ini nga grasya ug malipayon kita diha sa paglaom nga pag-ambit kita sa iyang pagkahalangdon og dili lang kay kana lang. Ingon siya. Atong pagkahalangdon mo abot mo kita ato mga butanga, di ba? Pag-abot sa iyang pagbalik. Pero ingon ang pulong sa Ginoo, dili kay kana lang. Nagakalipay usab kita taliwala sa mga kalisod. Taliwala sa atong mga pag-antos. Kaya nasayod kita nga pinaagi sa mga kalisod, mahimo kitang mainantuson. O kung mainantuson na kita, malipay ang Dios kanato. O kung ang Dios malipay kanato, may paglaom kita nga maayo ang atong kaugmaon. Naatay maayo nga kaugmaon. So, amen? Ug dili mahitabo nga dili nato madawat ang atong gilauman tungod kay pinaagi sa Espiritu Santo nga gipadala kanato masayran nato nga gihigugma kita sa Dios. Kining last verse nga akong ihatag sa inyo ay song. Pamalundungin ninyo pag-ayo. Kung padayon na nato sa verse 7 to 10 ingan siya. Una-una argument ninyo ang paghigugma sa Dios kanato. Sa kana nga pulong, kana nga sentence ba? Hagiton tamo karon. Una-una argod pag-ayo
ang paghigugma sa Dios sa atong mga kinabuhi? Giunsa ba mo paghigugma sa Dios? Pinasagdaan ba mo? Pinabayaan ba mo? Gipagukman ba mo? Nagmasakiton ba mo? Naglisod ba mo? Sa isa ka sentence ikson, daghan kayong pangutana. Pero ang pangutana, kamo lang ang makatubag, anak. Kung insa ang inyong na-experience sa matakadlo sa inyong kinabuhi. Siguro na may mga butang nga inyong gipangayo, nga wala pa niabot. Ayan siya, unaha lang siya. Ayan siya, sa dihang wala kita'y mahimo aron makalikay sa silot, naghatag sa iyang kinabuhi si Kristo alang kanatong mga makasasala sa panahon nga gitakda sa Dios. Kitang tanan naanay panahon nga gitakda unta nga silutan ta. Kitang tanan tao sa tibuok kalibutan. Talagsamon nga mahitabo nga may mamatay alang sa tao nga matarong. Tingali adunay magpakamatay alang sa mga maayo nga tao. Apan si Kristo namatay alang kanato bisan pa ug makasasala kita. Sa ingon ini nga pamaagi, gipakita sa Dios ang iyang paghigugma kanato. Ug tungod kay gipakamatarong na kita karon sa Dios, pinaagi sa dugo ni Kristo, makasiguro gayud kita nga tungod kang Kristo makalikay kita sa umaabot nga silot sa Dios. Kaniadtong mga kaaway kita sa Dios, apan pinaagi sa kamatayon sa iyang anak, nahibalik na nga atong maayong nga relasyon ngadto kaniya. O karon nga may maayo na kita nga relasyon sa Dios, labi pang luwason niya kita pinaagi sa kinabuhi ni Kristo. Ikson, karong adlaw hagiton ta mo. Una-una ang pag-ayo ang paghigugma sa Dios sa inyong kinabuhi. Kabalo ko, kung kami wala gipasagdaan sa Ginoo, kamo usab dili mo pasagdaan sa Ginoo. Mayon mo nga ay dili pastor manggug ka. Si pastor ni mo gina, lawyer mo gina siya. Exon, sa tinuod lang, kung wala ang Dios, wala gid mi. Sa tinuod lang. Dili mi makapadayon siguro. Una-una na ako sa pagsugod. Paghawa na ako sa akong itrabahoan. Una-una na ako, muli na lang siro ko bukid. Ngayon ko sa Ginoo, Lord, kung saan naman lang ang ministry mong gibiyat sa ako. Ay, ingan din may mga asawa. Si Lord, di bahala na. Ayun lang ni. Muna akong ginatrain, akong pamilya. Sila, pagsugod, ingan sila, saan man nagpalisod mag-ayo? Sige lang, pag-study lang diha. Tun-i mong kaugalingon. Isanay mong kaugalingon. Kaya sa diha nga masanay ka sa tulong sa Ginoo, so dili ka maapektado. Dili ka problemado. Bisan nung sa may tabo sa kalibutan, dili ka pasagdan sa Ginoo. Inana siya ka maayo nga Dios. Siya, una-una aragod ninyo ang pagigugma sa Dios ka na to. Ako kina siya nga question sa itong kinabuhi ba, no? Ano day, Lord? Ano ang amo manghuna-huna? Ano sa giday ka? Kung wala ang Dios, wala ta. Siguro karon, mayroon ka nga ang COVID is 1 meter ang distansya niya para ka matakdan. Uy, atras mo kay, dikit na kayo man yan. Murag mo anak, siguro taba, no? Praise God. Tungod sa Ginoo. Makaingon ko ka lang sa akong trabaho ba? Grabe. Malingaw na lang pud ko kay ang akong mga kauban, murag dili pud magsugod o dili nami makaampo. Nahimula ka kay unya na, ni ka humanag-ampo ni pastor. Makaingon ka ba nga, Lord? Sa inana nga mga pamaagi, Lord, makita na kung ma-experience na ko imong pagkamaayo sa mong kinabuhi. Ang imong grasya ug ang imong pabor. Ngayon siya igsoon ang pulong sa Ginoo, iangklan na nato ang atong paglaom diha sa gugma sa Dios. Mo'y tinubdan sa tanang butang. Kay ang Dios maayo sa atong mga kinabuhi. Amen? Have a blessed Sunday. Namali ko. Okay. Naalad mo katag Saturday ba? Okay. Sa sunod na po. Diba? Praise the Lord. Hallelujah. O, salamat sa pulong sa Diyos, Ikson. Ingat siya. Iangkla na to atong paglaom diha sa gugma sa Diyos. Eh, kung wala ang gugma sa Diyos, Ikson, sa atong kinabuhi, wala ta. Wala tayo mahimo. Dili na to kaya. Diba? Dili na to kaya.
Malayson, padayon lang mo pagsuot sa inyong mask o face shield kung kay pag na mo sa kawas ha. O kamugod, depende sa inyo ha. Asing madakpan ta. Ano lang. Pero mingon mo nga, matakdan mo o makuanan mo, salig lang mo sa Ginoo. Kaya ang Revelation 3:10, ingan siya, ilikay ko ikaw sa mga katalagman nga moabot sa kalibutan. Dili ta pasagdaan sa Ginoo. Amen? Praise the Lord. Hallelujah. So, inilang tama ng pulong sa Diyos. Panindog ta. Mag-aampot ta sa pulong. Amahan na mo ang langit nun. Mapasalamaton kami sa imong pagkamaayo ka. Salamat sa imong pulong asa kanunay nagapahinumdom ka namo ug nagadasig ka namo nga among giangkla ang among paglaong, among pagsalig diha kanimo. Tungod kay ikaw ang Dios nga tinubdan imong tanan. Ug Lord, ang makalikon sa mong paglaong God is ang imuha ng gugma. Ang naghingapin nga gugma ug grasya nimo Lord kaya magipabuhagay sa among mga kinabuhi. Muna sa matag adlaw sa mga kinabuhi God na experience na mo Lord hinay-hinay o fulfill ang imong mga promises ni tuig ka God. Even ang kalibutan naggutom, nagreklamo, nagproblema, bagay ang imong mga katawhan are provided, are blessed in every way, Lord. Bisan nun sa imong buhaton God, Lord, we believe nga naay prosperity. Tungod kinaas ka sa mga kinabuhi, nagagiya ka sa mga God, nagamahal ka sa mga o nagapuyo ka sa mga kinasuluran. Salamat Holy Spirit sa kanunay nagapahinumdum ka sa pagkalusan ng mga kinabuhi. We honor you in Jesus name. Amen. Amen. Padayon pa sa atong communion. Mundo
mula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw ba't maasa hanggang lagi, maging hanggang wakas itong buhay. Nakilak ka sa habang panahon, karapatan mo'y matimayas ng hirap. Sa bawat ligatin, tagumpay malay naroon. Daluya ng pag-asa mo, kailangan linahon. Pag-ibig mo'y alay sa amin, noon hanggang ngayon. Nakilak ka, Yes, nakilak ka, O Diyos. Mundo'y magbunaw man, paaasahan kang lagi. We honor you, God. Hallelujah. Before palayo, ako siling kasama ko sa inyo ang 1 Corinthians 11 verse 23 hanggang sa 30. Ngayon siya, maugin ang ditudlo ka na po sa Ginoo o ditudlo usab ka ninyo. Ang Ginoong Jesus niya itong gabi ang giluiban siya upa-upan. Ug human niya pasalamati sa Dios, ipikas-pikas niya kini o Ginoo. Mao kini ang akong lawas nga ihatag alang kaninyo. Buhatan ninyo kini sa paghandom kanako. Pagkahuman nila og kaon sa pan, bukura siya og kupa, kamay ilimnon og pasalamatan sa niya kini o Ginoo. Kining ilimnon mao ang bagong kasabutan kapalit unon pinagi sa dugo. Buhatan ninyo kini sa paghandom kanako. Kaysa matagkaon ninyo ni ining pan ug inom ni ining ilimnon, dimantala ninyo ang kamatayon sa Ginoo hangtod sa iyang pagbalik. Verse 27. Busat si bisan kinsa nga mokaon ni ining pan ug miinom ni ining ilimnon sa Ginoo sa pamaagi nga dili tapos, makasala batok sa lawas ug sa dugo sa Ginoo. Ingat siya. Si bisan kinsa daw nga dili magsusi ug dili tapos nga mokaon sa pan ug miinom sa Ginoo, makasala sa lawas ug dugo sa Ginoo. Ako rin i-clarify, especially sa itong mga nagtanaw diha. Kay lamang ko'y nalunggan na ang bata, dili nila pwede ipatid sa pamilya. Kaya nag-inom man ang Biblia, daghang namatay, daghang nagpasakiton, tunod kay nag-take sila sa lawas o dulo ni Kristo na dili ang ayan. Kung yung tanaw ng pulong sa Ginoong Igsoon, kung saan bili ang kahulugan sa pan? Kung saan bili ang kahulugan sa lawas ni Kristo? Kung yung basahan ng verse 28, kinahanglan magsusi una ang matag-usa sa iyang kaugalingon sa dili pa siya mukaon sa pan o minom nili. Verse 29, kung mukaon siya o minom na wala niya hunahuna apat, ayo ang kahulugan mahitungod sa lawas sa Ginoo, makahatag lang pinigsidot sa iyang kaugalingon. Sa nahita po manggod sa Corinto is ang mga tao is mali ang ilahang pag ilah sa pan pa. Muna daghan ang masakiton, daghan ang matay. Ako rin clarify na ang lawas ni Kristo may nagsakripisyo alang kanto. Na pinaagi sa iyang mga labon, itanangin. Wala ay encourage mga kabataan, bisan kinsa diha nga kaya pa mukaon, apil mo, join mo sa communion sa Ginoo. Kaya nga naman gamhanan ni na ay gahong powerful ang atong pagmantala sa kamatayon ni Kristo. Kaya siya sa liha ay inyong buhaton, inyong dimantala kamatayon ni Kristo hangtod sa inyo. Salamat. Atong ibaya ang bread. Lord Jesus, salamat Lord sa imong pagkamakayo. Iningapan ka nagsimbolo sa imong lawas na may nagsakripisyo alang ka na mo. Imong gibuhat ang tanan, ang kaunawan wala ni maging sapayan, ang mga labot sa imong lawas wala ni maging sapayan, aron makahatag sa among kaayuhan. Lord, na maayo kami
sa tanang mga balatian nga gusto mo iabot sa among lawas. Tungod sa imong labot, hindi ang dito sa Kalbaryo. Lord, salamat din mo. Nag-ingat kasi mong pulong. Kung sa kakaroon, mausap kami. Nagbuyo ka nga malipayon, mausap kami. Nagbuyo ka nga malinahon sa imong kasing-kasing doon kay naakasamahan, mausap kami. Nagbuyo ka na walay kahadlok sa mga balatian, mausap kami. Hindi kami mahadlok kung magtiingat kasi mong pulong. Hindi kami mahadlok kay naakasama ko. Nagbuyo ka nga madaugod, mausap kami. Lord Jesus, salamat sa iyong bubuha, anak ka na mo. Samtang kami aduna ba'y kinabuhi, amo kining pagkabuhaton ang pagmantala sa iyong kamatayan dito sa cross ng konsibong pagpalik. We honor you in Jesus' name. Amen. Let us eat the bread to celebrate sa body of Christ. Lord Jesus, salamat Lord sa iyong dugo. Iningawain ka ron na nagsimbolo sa iyong dugo. Na may naglimpyo ka naman. Ang iyong dugo, Lord, may nagbukas ang mga kalabasan sa among mga sala, ikan sa among pagkabata, o hando sa iyong pagbalik. Kung kay kabalo kagad sa mga kinabuhi, wala din may mahimong kung wala ka. Dili na mo kaya na mahimong matarong, dili na mo kaya na mahimong ang nagyan sa inyong katubangan. Kung kay Lord, istrikto kaayo ang requirements nimo para sa mo. Walay sala, walay buling, walay hugaw. But Lord, tungod sa imong dugo, nahimo ming walay sala, walay buling, walay hugaw, nahimo ming kangayan. Tungod sa imong buhat dito sa cross, sa pagpabuhagay sa imong dugo, alang sa pagbukas sa among kinabuhi. Lord, we honor you. Kung diha sa imong dugo, nagadagayday ang mga kaayuhan, mga panalangin, alang sa imong mga katawan. Kung karong adlaw, Lord, among ginadeclare, among gina-claim sa among mga kinabuhi. Kung unsa ang mga kaayuhan, God, amo nang ma-enjoy, Lord, sa insakto ug tugma nga panahon nga mag-iandam sa mga kinabuhi. Ang among gilauman, Lord, amo nang madawat tungod sa imong hamig nga dugo-usab and gihugas ka namin. We honor you in Jesus' name. Amen. Let us drink the wine to symbolize the blood of Christ. Praise God. Let us give our thanks and offerings. Makapangyarihan siya sa ating ay nagmamahal. Halina, siya ay masalamat na. Dakilang Diyos at Panginoon, maghali ka sa lahat ng panahon. Ang ngalan mo ay luwag namin, ikaw lamang ang sasambahin. Dakilang Diyos, dakilang Diyos at Panginoon, maghali ka sa lahat ng panahon. Ang ngalan
simbahon wala ay laing Diyos. Tungod kay ikaw ang ngayan o takos nining tanan. Salamat Amahan sa imong mga katawad. Salamat Lord sa imong pagpakikuban sa ilaha. Salamat Lord sa kinabuhi. Salamat Lord sa imong grasya at pabor. Lord, salamat God, ibigay nga patarapin na bahin Ginoo. And gihatag sa mga katawhan nila. Salamat din sa panalangin ini. Dublin ini God, even sa ibuhaan. Ikaw magkapanalangin sa tanang source of income, sa lahang negosyo Ginoo. Salamat din sa imong pagpanalangin. And we bind you Satan. We bind you poverty. Wala kay gahong makapangilabot sa mga katigayunan, sa mga butang, ibibiyat sa Diyos sa mga katawhan in the mighty name of Jesus. Salamat Lord sa kinabuhi sa may panglawas God. Salamat Lord karong si Malaha Ginoo magpitak sa mga katawhan God ang imong kamot nga mo'y magkagiya kanila, ang imong kamot mo'y magasapong kanila, ang imong kamot mo'y magatudlo kanila, ang imong pulong sa kanunay magadasid kanila. Salamat Holy Spirit, ikaw ang ilahang great teacher, ikaw ang ilahang great God, ikaw ang ilahang magtatabang. Angel of the Lord, salamat sa inyong pagpagikuban sa mga katawhan sa Diyos. Dili makapangilabot ang kaawa, even kini coronavirus, di kahadlukan sa kalibutan. O Lord, salamat God sa mga katawhan. Sa tanan na mong makaigsunan, nasa mga panbalay, sa mga kaigsunan nga nagasubaybay, o sa piniling online, salamat ang Diyos magkapanalangin kaninyo, ang Diyos makikuban kaninyo, ang Diyos magagiya kaninyo. O karon ang Diyos mismo, o ang atong Amahan, ang Ginoong Hesukristo, mo'y magagiya kaninyo, o ang Diyos magahimo kaninyo, mga uswag sa tanang pamaagi, sa tanang higayon, tungkol kay kamo mga anak sa Diyos. Ang Diyos magapreserba sa inyong kinabuhi, ang Diyos magapreserba sa inyong paggawas, o sa inyong pagsulod, sa tanan ninyong pagkabuhaton, ang Diyos magagiya kaninyo. Ikan karon ug hangtod sa walay katapusan, ug ang gahong kagamhanan ka, himaya ug kahalandon, iyahalang sa pangalan ni Jesus. Ang Diyos magtiguban kaninyo in Jesus' mighty name we pray. Amen. Amen. Hallelujah. So, salamat kayo sa hapon sa sunod kayo. Wednesday, atong prayer meeting sa Saturday night. Atong online, live. Praise the Lord. God bless.